Kanang magpa-check up unta ko nimo dok. Ay, pasensya kayo ha kay rest day man gud nako ron. Ay di ang mga doktor ba ya dok kay kanang kuan ba ya na sila dok. Wala jud may rest day dok. Ay, naa ni rest day na mo ma'am. Kay kapoy ba kay minid sa namong kanang pahuway ba. Nya kanang ma'am, mulakaw ra ba ko ron? Kanang una sa ako dok magpa-check up man gud dok. Ay, di ba nakita man nimo wala ko nag-uniform. So, pasensya kayo, adto lang salain. Salain na lang ha. Dok, wala man dyan ay kanang rest day, dok. Uy, pati agit mo batasan, dok. Uy, responsibility ba yan na ninyo, dok? Ay, ma'am. Tanawa gud akong sinuluban, ma'am. Tanawa, ma'am, ha? Tanawa, ma'am. Fact. Wala ko ilabot, ana, dok. Uy, basta kay responsibility na ninyo, dok. Di, muatin kong party, ma'am. Nya lahi po tong ako nga mo duty ko. Nya karon kay importante man ni ma'am. Party man ni sa akong anak, ma'am. Mana mo ato unahon sa nako kako anak, ma'am ha. Dili, dok. Uy, unaha jud ko, dok. Magpa-check up ba jud ko, dok. Mubayad man ko, dok. Pati agong kagbatasan, dok. Sige, ma'am, mubayad ka, ma'am, pero abi kay mga doktor na mo, dili na mamukha na mga pobre. sabihan ni ma'am sa. Kami wa may pilihan pobre madato, ma'am. Ang ako lang man ba nga, wa ko'y duty ron. Rest day na ako ron kasabot mga rest day sa. Rest day lagi ni mo, dok. Kasabot mo kag responsibility na ni mo, dok. Responsibility. Pilihan ko no. R-A-S. Ikaw na sumpay, dok. Unsa man ka, dok, oy? Dili, paminaw, ma'am, ha? Ma'am ka nang sabta sa ko, ma'am. Wa mo ko nag-uniform, ma'am. Sabta sa ko, dok. Kay magpa-check up lagi ko, dok. Kay naglugos na ko ginhawa, dok. Di ay. Sige, kamatay lang dira, ma'am, oy. Hoy, dok! Ay! Unsa man sariyo oy, nako na sluyo. Ay, te. Ako yung hangyo ni mo, tiba. Hangyo na sad. Hindi na, te. Saman. Ay, uihi ni mo ba, te? Ana, Kuha na ko ron. sariyo. Medical na ko ba? Na, inabitas ti kang pag-usap ana imong bisyo. Taro mang siri-siri kang ihi. Samtang, Ato sige, imong uyab pangayo, ay ko sula-sula. Ni mo, ang sama ka, sige, nati. Pero, te, nagdako plastic. Sigam. Dako pa ng plastik kasi pagtudo mo sa kong ihi. Yes, tabaw. Ano lang, gamay, bisig ana lang ka. Gamay, o ana ba? Wala, ay, si Kwanti, reklamo. Wala mo ko reklamo, masige kag panglaki. Sama ka, eh. Na, imuhang talir ang kuan, gusbat. Ha? Uaman. Mau gani, wag ka Tagaanti ka ha. Pero last na niya, pag-usap mo sa iyo ha. lagi. Sige na. Sige na ba? Panghihin na diya. A few minutes later. Seryo, magdali ba kayo? Bukat kayo, dawata. Binuang sa nimo hati. Dali ka, bukat. Gamay raman in town. Ay, mi hati sa ni usa. Agrabihag ihi ni mo tiya. Seryo, nangayo kang ihi, di ba? Akong gitingob para na kang balik-balik dire. Kabuwa-buwa pa mo ram nag-ihi sa kabaw. Ikaw day mangihi, di magbuwa-buwa. Ikaw na Dili sad grabe ang kabaw ra masay magbuwa in town ng ihi, grabe ha. May yate ni iha binuang man taon ni mo tiya. Gamay raman in town oy. Nangayo gani ka, karon tagaan ko sa daghana mo reklamo pa. Buslot Unsa ng man jud, plastic. seryo? Unsa man jud? Grabe ha sa sumayate. Oh, hingamay ko ni mong pamilbil ni ate oh. Lakaw na kay tiningog na ay na. Lakaw na kay nangayo o dawa lakaw na lagi. Ay nagbaho. So, kaarte, mo pay mangayo, mo pay mamili. Salamat ay kinasuko sa nimo ha. Taguan na lang ako ubang ihi nimo. O ana pagbalik i-freezer na. Buhlot tanawa. Wani buhlot ako ang plastic pero makabuhlot imong ihi oh. Ay, sorry ani wala ko. Madto na ko. Isoda sa freezer ko pan. 2 hours later. Ma'am, Doc, Nurse. Para akong ihi, ma'am. Ay, grabe kadaghan ko na, sir. Kanang, sir, okay ra nang utok nimo, sir. Okay ra na. Nga naman kadaghan mo ihatay ra ko ihi, sir. Gamay ra man ang munib. Wala man maingon pag nagamay gud ma'am. Kini lang tiningob man ako agad ma'am. Gamay ra di ay. Sige, isoda na ni sir. Eh. Ngana ra kay. Kana ma'am. Pag-anso mo, sir, eh. Wala man gihumot nga anso ma'am. Sige imuha ma'am, gwapa kay ka pero mo kay kag anso ang mga gwapa be pinakabahog anso ma'am. 3 hours later. Negative lang gid in town mo. Full baha. Saryo, balbahutog, palautog. Siya ni mama mo eh. Good news, sir.
negative ka sa drug test. Pero, Sus, salamat. Woo! Sus, salamat in town. pero Negative, sir, wa? nakay positive. Ha? Kung binuang ka mo, negative. Negative, magkakumamsa ka ng... Ang sa mga na may positive. Positive ka. Pregnant test. Ha? Pregnante? Ha? Buntis ka, sir. Binuang na yung mga siya buntis. Panay yung mga kabuang sa... Asa man yung ihing mong ipangayo? Asa tugikan? Ha? Sa'yo mo to, ayan no? Kuha man to, ma'am. Kuha man to, binuang. Pag-joke, ma'am siya buntis ko. Kaya nagbinuang, sir, ha? Kay buntis na nakabutang dito. Buntis ka. Sakit. Akin sa batong ihi. Laki, magkumasa pagkabuntis na Ay, ko, ma'am. noon, kaning dagwaya. Kaning dagwaya, manuyo pa yung sana. Eh, kasi di ka muyo sa. Wala, uy, wala. Mangguroy, wala. Kuha ng biswa, ma'am, uy. Nangayo kag ihi sa lain kay madlo ka masakpan na imong kabuang. Wala, ma'am, uy. Ako atong ihi. Sakpan na yun yung mga kabuang niyo, sir. O, day sir ha. Gabot sa CR, dugay kay mamahuman. Kaya napaday mo kutot-kuton sa plastic, ha? Dili, ma'am, uy. Ako agad to, ma'am. Ako ang binuang na. Joke na, ma'am, no. Say positive ko. Alam mo, Say sir. pregnantis ko. Gano'n. Tuo ka. Dali, sir. Balik, sir. Balik, sir. Kana ako sa imong tubangan, sir. Ha? Sir. Balik din, sir. Negative naman ko, ma'am. Ano? Negative. Dito yung ihi.